Ang kamatuoran gipadayag sa hinay-hinay. Ang Dios dili dayon magpadayag sa tanang kamatuoran sa usa ka higayon, kay dili tanan andam mo dawat niini. Kung ang tanang kamatuoran ipadayag dayon, daghan ang dili makakaya. Mao kana ang hinungdan nga si Hesus miingon, daghan pa unta kog isulti kaninyo, apan dili pa ninyo makaya karon. Apan kung moabot na ang Espiritu sa kamatuoran, siya ang magtultol kaninyo ngadto sa tanang kamatuoran. Juan 16:12-13. Ang Dios nakapadayag sa kamatuoran sa hinay-hinay, sumala sa atong kahimtangan o sa kaandam sa kasing-kasing. Sa matag kaliwatan o sa matag reliyon, adunay pipila ka kamatuoran, apan dili kini tibuok nga kamatuoran. Mas maayo ang tibuok nga kamatuoran kaysa tunga lamang sa kamatuoran. O sa hustong panahon sa Dios ang tanang kamatuoran ipadayag. Ang kamatuoran usahay masakit. Masakitan ta niini kay gipadayag niini ang atong tinuon nga kahimtangan. Apan ang maora gihapong kamatuoran mao ang nagaayo og nagahatag kanato og kagawasan. Miingon si Hesus, mailhan niyo ang kamatuoran og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Juan 8:32. Ang kamatuoran sama sa kahayag. Kung kusog kayong kahayag og ang mga mata na anad sa kangitngit, kini makabuta. Apan ang kahayag mas gusgan kaysa kangitngit. Kung asa adunay kahayag, mawala ang kangitngit. Mao nga daghan ang nagapuyo sa kangitngit o sala nga nagadumot sa kahayag. Ang nagabuhat og daotan magdumot sa kahayag og dili mo duol niini kay mahadlok nga mabutyag ang ilang mga buhat. Juan 3:20. Usahay kinahanglan ta nga masakitan sa kamatuoran aron magpaubos ta og mailhan kung asa gayud kita. Usahay kinahanglan nga mabutahan ta sa kahayag sa kamatuoran aron makita ang hustong dalan. Sama kang Saul. Sa dihang siya nabutahan sa dakong kahayag sa dalan paingon sa Damasco, aron manglutos sa mga mituo nga si Hesus mao ang Kristo, didto nagsugod ang iyang kausaban. Ang Saul nga manlulutos nahimong Pablo, magwawali sa kamatuoran. Miingon si Hesus, miabot ako dinhi sa kalibutan aron ang mga dili makakita og ang mga nagatuo nga sila makakita mahimong mabuta. Juan 9:39. Ang mga muangkon nga sila buta mao ang makakita, apan ang mga nagunahuna nga sila makakita bisan nagdumili sa kamatuoran magpadayon sa pagkabuta. Unsa man di ay ang kamatuoran, matinaw kayong tubag ni Hesus, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan, gawas kanako. Juan 14:6. Ug siya nagampo, balaan na sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Juan 17:17. Ang kamatuoran dili lang kahibalo, ang kamatuoran usa ka persona, si Hesukristo. Og kung maglakaw ta diha kaniya, mudawat sa iyang pulong og mutugot nga ang kamatuoran magtul-in mo og maghilo kanato, dili kita pagahukman kun dili pagabuhian. Higala, ikaw ba naghandom nga makaplagan ang kamatuoran? Og oo ang imong tubag, dawata sa Hesus nga mao ang kamatuoran ug ang iyang grasya maghatag kanimo og gahom sa pagtuman sa iyang mga sugo. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Padayon ta sa pagsunod sa atong mga reels video og mag-like, magkomento, mag-follow og mag-share. Kita ta sa sunod na pud nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.